Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang Biblia dili lang libro, kini otoridad sa Dios. Apan karon kini ginapadaplin dili lang sa kalibutan kung dili sa simbahan. Ang kasulatan nagpasidaan nga daghan ang musalikway sa mga sukaranan sa kamatuoran. Ang paglalang, ang pagkapukan, ang pag-ula ug ang balaod sa Dios. Imbis nga bumarog diha sila sa pulong, ang mga tao mo question niini, tuison ang kahulugan niini og lahion ang pagpatinaw niini. Bisan ang mga magtutudlo og mga ministro nag-angkon nga ang balaod sa Dios wala na gikinahanglan. Og kadtong nagatuman niini ilang gipakasala og gibiyay-biyay. Apan ani ang kamaturan, ang pagsalikway sa kamatuoran mao ang pagsalikway sa author niini. Ang pagyatak sa balaod sa Dios mao ang paglimod sa magahatag sa balaod. Dili nimo kinahanglan ang usa ka kinulit nga idolo aron mahulog sa idolatriya. Ang bangkak nga doktrina makapuli sa dapit sa Dios sama kasayon sa ingon. Ang pangutana mao, gidawat ba nimo ang Biblia ingon nga imong giya sa kinabuhi o mga bahin lang niini? Mao kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.